Wa ko makapamista niadtong miaging tuig. Karon nakabalik. Duble ang akong kalipay. Are you also happy? Pag-sure mo ba? Duble ang akong kalipay o dublihon sab nako og kaon. Kadtong naghuna-huna o magpadala nako og bring house, dubli hapod. Okay? Mga igsoon, ang Santissima Trinidad mao'y hulagway sa kahiusahan sa gugma diha sa Dios. Dinhi sa talibon, dapat ang katawhan mahiusa usab sa gugma. Sama sa ilang patron. Amen? Ang tao nga walay gugma, dili angay magpuyo ning lugara. Ang tao nga dili matinabangon o dili maluluyon, dili angay papuyon sa talibon. Amen? Uyon mo ana? O sige, bantay ha. Pag uli ninyo, ingnan ng mga di maluluyon o di mahigugmaon, ingon si Bishop Abet, di mo angay papuyon sa talibon. Mga igsoon diya sa balaang kasulatan, ato nasayran nga ang tao gibuhat man sumala sa hulagway o kasamahan sa iyahang magbubuhat. Genesis chapter 1 verse 27. Sa iyang pamayhon, ang tao, Diyos nun, kay hinimo man siya sa hulagway sa Diyos. Sa iyang kinaiya o binuhatan, angay sab siya nga Diyos nun. Sa pagkatinood, kini man ang gusto sa Diyos, kinsa manggoy amahan, nga dili malipay kung ang iyang anak muliwat niya. Dili lang sa porma, kundili apil sa lihok o kinaiya. Dili ba? Si Yahweh, diya sa balaang kasulatan nag-ingon, be holy as your heavenly Father is holy. Leviticus chapter 11 verse 45. Sa samang paagi, si Kristo nagsugo, be perfect as your heavenly Father is perfect. Matthew 5:48. Busa, si San Pedro nagdasid sa tanang sakop sa lawas ni Kristo. Like the Holy One who called you, be holy yourselves, and also in all your behavior. Okay, klaro kayo ang gisulti ni San Pedro. Pagbalaan, dili lang sa imong pagkatao, kundi apil sa imuha nga binuhatan. Mga igsuon, gusto sa Dios nga ang iyang hulagway o kasamahan makita dinhi kanato. Dili lang hulagway, again, dili lang sa porma, kundi sa kinaiya o binuhatan. O gani, gusto sa Ginoo nga kini mapadayag sa tibuok kalibutan. Unsa may ang gingon, let your light shine before men, that they may see your good works, then glorify your Father who is in heaven. Matthew 5 verse 16. Gusto sa Dios nga mamunga kita og mga maayong buhat, og kini ang maghatag niya og kadungganan. So mga igsuon, ayaw mo kalimot ha, dili igo nga musimba kita. Kinahanglan ang atong pagsimba ubanan gyud og mga buhat sa kaluoy ug gugma. Love one another, and by this the world will know that you are my disciples. John 13 verse 35. Makaguol baya bation kon ang kahiusahan ug ang gugma nga mao'y hulagway o kasamahan sa Dios dili makita diha sa iyang katawhan.
Diha kanato, kana bitawng anak sa tao nga matarong, kung magbinuang, unsa may itong ingon, sus ning bataa, wa man muliwat sa iyang amahan o inahan nga mga buutan. Tanawa ra gud, kung kita magbuhat og dautan, ang mga tao dili gid mo ingon, anak gyud ka sa Dios. Kung magbinuang ta, unsa isultis mga tao, panuway kang bataa ka. Panuway kang tawhana ka. Nga sa ato pa, tuwa ka niliwat sa panuway. Kung ang mga tao dili malipay sa atong pagpakasala, samot na ang Dios nga maoy atong gigikanan. Kamo dinhi sa talibon, nahiusa ba mo sa gugma? Sa inyong parokya, nahiusa ba mo sa gugma? Sa inyong pamilya, sa inyong eskwelahan, sa inyong lugar trabahoanan, nahiusa ba mo sa gugma? Lisod ba magkahiusa sa gugma? Lisod? Dili. Sayon man lagi magkahiusa sa pagpanuroy o paglakwatsa. Sayon raman lagi magkahiusa sa pagpanugal, sa pagtagay, sa pagpanglibak, o sa pagpangurakot. Sa kalingawan o sa binuang, sayon rata magkahiusa. Pero sa pagbuhat o maayo, dugay ta magkahiusa. Mga igsuon, kung dili ta magkahiusa sa gugma, dili gyud ta magmalipayon o posible pa ta madisgrasya. Diha bitaw istorya sa usa ka minyat. Kailan mo minyat? Ha? Unsa man ang minyat? Kanang dako ba nga iring? Dako ba nga iring? O dako nga ilaga? Gamay nga ilaga. Minyat. Usa ka adlaw ni ana ang minyat dito siya sa buho sa usa ka balay. Nag-atang siya sa tag-iya sa balay, kabalo siya inig uli, nagyoy dalang mga pagkaon nga pwede niyang tukbon. Sus, pag-abot pas asawa, gadagyog usa ka paper bag. Nang habwa sa mga pagkaon, basta agminyat gaan-ana gumata. Lipay siya. Pero sa katapusan, pagbunot ana sa asawa, sa balay, sus, agkikitan sa minyat kay mousetrap. Kailan mo mousetrap? Pirting lisanga sa minyat. Dagkan siya, tabang. Kay nakita man sa mousetrap. Dito siya paingon sa manok. Ingon siya, manok, tabang iintawon ko, kay naay mousetrap. Sus, niingon ang manok, mousetrap, imo ng problema, di na ako. Sus, wa siya tagbagi. Dito siya paingon sa baboy. Baboy, tabang ikaw, kay naay mousetrap. Niingon ang baboy, imo ng problema, oy. Wag siya tabang nakuha. Hangto dito sa baka, sa luyo, niingon siya, baka, tabang ikaw, kay naay mousetrap. Sus, niingon ang baka, imo na ang problema, wag ko'y labot, ana. Pagkagabi abi ninyo ang sinitabo, kalit lang ning lagapak. Pak! Sus! Ag-asawa, mibangon dayon. Kay ingon siya, tuan nagminyat. Impas nga minyat taron kay nakadungog siya ng lagapak. Sigurado siya nga nakakuha na to mousetrap. Sus, iyang giadto. Pag-adto pa niya, kalit lang, di man day minyat may na ipit, usa ka bitin nga malala. Napaakan ang asawa. Sus, pagkabuntag, perti ng taas sa silanat. Agbana nag-uol pag-ayo. Unsa iyang gibuhat, miadto sa manok, iyang gilungguan ang manok. Kay gisabaw, gipainom sa iyang asawa para mawasan. Sus, wa man maayo. Ning grabe, ang mga kaparintihan, nanganha ni duaw, kay naluoy sa nasakit nga asawa. Naproblema ang bana, o kung siya'y pakaon. Giadto ang baboy, gilungguan pod. Ipakaon sa mga bisita. Wa man siya matabang, namatay. Sus, paglubong, daghang nanguban. Na problema siya kung sa ipakaos mga nanguban. Giihaw ang baka. Abi ninyo ang minyat, no? Dito ang minyat naghinuktok. Mingon siya sa iyang hunahuna, ug mitabang pa sila nako, hangtod karon buhi pa sila. Mga igsuon, ni ata taliwala sa pandemya, hinaot ko madasig ta.
magpakita ta sa hulagway sa Dios dinhi sa matag usa nato. Magtinabangay ta, maghiusa ta sa pagluwas, ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga naglisod. Tabang gid ta, lihok ta. Kay di ta mo tabang, basig maimpasab ta. Happy Fiesta kaninyong tanan. Viva Santissima Trinidad! Viva! Pakpakan na to ang Diyos.